Ang Biblia nagatudlo kanato sa 2 Peter chapter 3 verse 8. Pero ayaw kalimot sa usa ka butang. Mga mahal kong kahigalaan, nga uban sa Dios ang usa ka adlaw usa ka libo ka tuig, og ang usa ka libo ka tuig usa ka adlaw lamang. Na ang paghimo sa langit ug yuta 7 days kun dili 7 years. I-multiply na po nato ang 7 bad spirits. Tungod kani sa pagkuyanap sa mga daotang spirito sa pagsulod gawas sa lawas sa tao. Dili lamang usa 7 more bad spirits nga makita nato sa Matthew chapter 12 verse 45. I-multiply na po nato sa 10 kasugo nga nag-ingon lagi isa ka tawo nga nakakita sa ako ang himaya milagrosong senyales nga ako ang gipasundayag sa Egypt ug deserto. Hinoon misupak ug nasilag kanako 10 times. Equals 490 years ang atong pagpakasala. Ang tudlo ni Jesucristo sa Matthew chapter 18 verses 21 to 22. Midol si Peter kang Hesus og nangutan. Ginoo, pila ka bisis nako pasayloon ang akong igsuon kung nakasala kani kanako. Ultian ko kaw sa kamatuoran. Dili 7 times pero 70 times 7 equals 490 times. Dini pa lang makita nato ang Diyos usa lang. Nakasulat, hinagiban, pulong sa Diyos.